Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Kanina, maasang buntag may gara, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Kung magtanaw mo sa YouTube, karon may gara, wala ko na kuan nag-gown, kaya makita niyo akong pagkagwapo. Kasi may nga mga, 67 years old. Ha? Ingana ba ng 67? Basta kung gusto ninyo nga naipugong sa edad, ha? Na lang, sao ng pugong sa edad, may gala. Before ko mag-istorya o rheuma, may gala, matos ako sa COVID-19 ba kay sige naghangyo si Kuan. Sige naghangyo si Dennis nga istorya na kong COVID. Follow up lang niya. Sa tinuod may gala, daghan kay sa inyo, dili naman pa konsulta kinahadlok sa COVID. Maski kung sa gibati, dili naman to sa doktor. Pag-abot sa ako may gala, o mag-abot sa bang doktor, sus, lala na kayo ang sakit. Ha? Magsigig, panawag, nga tabangi ang tao ng mong papa, tabangi akong lula, tabangi akong tiyo. Saan na ako magkuha na nga karon na mo nang abot nga naglisod na mo ginhawa? Nang hupong na ang tiil. Unsaon pa man na. Mao ni siya problema, kaya ang inyong kahadlok sa COVID-19, sobra-sobra ba? Pero kay balo ba mo nga sa karon ha, 29 o 29,240 ang namatay sa tuberculosis. 29,000. Bali, ang isa kada bulan na mamatay sa TB, 1,800. Ano na ninyo? I-times 7 na ninyo. Pila na siya? Ha? 17,000 ang namatay na sa TB ikan atong pagsugod sa COVID. 17,000 na. Samantalang, ang COVID-19 nakapatay og 2,889. Wala mo nahadlok sa TB mga manang, pero mas grabe ang TB mga manong. Ang COVID muadto dito sa inyong baga kung maayo ang immunity kaya. Pero TB maski pag tambok ka, igo ka sa TB. Mas kuyawan mo sa TB mga manang. Kaya nag-atubang mo anang perting payata o perting tambuka pero naday TB. Kaya baluwa mo ang TB mo adto sa utok, mo adto sa panit, mo adto sa tinai, mo adto sa baga, mo adto sa matres, sa kidney, tanan laging lugar sa lawas ato may kalam abot ang TB. Mo na siya nga mas hadlok mo sa TB kaysa mahadlok mo sa COVID. So pila na karon si manahalang may gala. Karon si manahalang. Pila ka pasyente nga naghingalo. Nagpa-admit sa ospital kay lala na. Kadaghanan di nimo ma-diagnose TB day. Unsa pay abutan? Patay. So, hadlok mo, pag hadlok mo gid mo sa TB kaysa maghadlok mo COVID. Ay yung padalaan ng istorya sa media ba nga kung di pag yun mong hadlok pagyapon mo COVID tanawan eh. Sa pneumonia mga higala. Sa pneumonia. Siya ang number 18 sa katibukan sa kalibutan. Number 18 ang Pilipinas namatay sa pneumonia. Namatay gikan atong Pebrero paingon karong Agosto 10,221. Sa pneumonia pa lang na. Kunya ka ng ubo. Bisag kinsa inyong atubangon ga ubo, patay. Pneumonia, ayaw mo una ng COVID. Ayaw mo na pilay patay. Sukat-sukat sa pagsugod na to sa Pebrero, nag-quarantine pa mo, wa mo mang trabaho, nagamit mo mask, nagamit mo sa PPE, patay doktor, patay gyapon lang ko. Useless. Wala. Kuan niya ba kanang nahimo ning hysteria sa tibok kalibutan may gala pero wala mo ka-realize na ang COVID-19 is not the number one nga
makapatay sa atong population. Pila lang. Sa pneumonia, may kala, 10,000 namatay gikan atong Pebrero, paingon karong Agosto. 10,000. Exact. 10,221. 10,221. Sa TB, 17,056. Gikan atong Agosto, atong Pebrero, paingon sa kan. Wala mo nahadlok anang TB nga kada tuig mo na'y patliw niya ba? Ayaw mo kadlok anang kuan na higara ng COVID-19. Maski pa mutabon mo sa kumay yung buhato, mutaktal naman yapon. Di ba? Himo naman nato na tanan. Quarantine, gi pang lockdown. Sige kaya pagkatag. Pares TB mga higara. Yo, protection? Ha? Himo ang inyong kailangan. Gusto mo magkonsulta doktor, adto mo doktor. Ha? Kung mahadlok ang inyong doktor mo examine ninyo, ayaw mo sugot nga matamatahaw na mo. Ngayon tatag natas TB ay to ay sus Santa Cruz de Igos gahot usik-usik ra mo panahon. Tanaw ato mo doktor nga eksaminon gyud mo man ay purpose sa doktor na higala. Ha? Dili gyud ko motuwa ng telemedicine ba? Lisod na gani mag-diagnosis nga physical examination, gikuha ang history kana pang pila lang ka second sa ilon sa magibati ini mo sakit akong dughan agaanay kag pendeliver. Unya kung atake na dahil kasing-kasing. Hello, sakit akong kuto-kuto, gitagaan o pag-ulcer. Usa may epekto sus atake dahil kasing-kasing. Ha? Naday acute appendicitis. Nagtinaay naglukot-lukot, patay kang bata ka. Pila na naka-cases na may gala. Sa ako lang ha. Wala ko ng istorya ng uban doktor. Bahala na lang sila silang gibuhat. Basta sa ako lang na. Siya super mig ko makakita na may gala nga malat yun ng pasyente ba. Tungod kayo nakahadlok ninyo sa COVID. Daghan na kayo nag-atake sa kasing-kasing na gala tungod anang dili magpakonsulta doktor. Mutawag lang sa 911. Dili gina siya effective may gala. Iskwilahan diyan na naman nag-upat ka tuig pag-examine lang pasyente ha. Nga naman guhaon man ng 50% nga gihikanan sa imong diagnosis. Adili ka makahimog diagnosis may gala kung di ka mag-physical examination. Bisan pag-unsao na nimo pangutana. Mura lang kang niadto sa Google. Nung nagnita na kag unsa man ni akong sis? Cancer na. Unsa man ni akong sis sa lubot? Cancer na. Tanaw ra ko mo Google. Di ba cancer ng imong sis nga kuan lang ta kanang isuol na sa pimple. Ay. Mao ni siya may gala. Ay tagaan ta mo statistics. Ayaw mo kadlok, konsulta mo doktor. Pag di mo examine inyong doktor, cambio. Ayaw mo kuan na mudawat baday mo ana nga wala mong i-examine. Mudawat na mo anang tambala nya tagpila pa ka buok. Ay Santa Cruz. Okay. Muadto ko sa kung topic kung butaga may gala ang rheuma. Kaya ba daw mo nga sa Pilipino ha? Kada 5 katao nga Pinoy, kada 5 ang 4 anak na rheuma. Abi ba ninyo ang rheuma sugulas sigulam? Dili na karon na gila. Dili na. Mag-16, paingon sa 20, paingon sa 30, mag-rheuma na. Nga naman. Pasangin lang ninyo ang inyong pagkaon. Dili ay. Ha? Dili na sa pagkaon tanan mga manong. Ayaw lang pagkaog munggos. Mag-rheuma magyapon ka. Ha? Ayaw kaong kag munggos. Di makarimahon usahay. Ako may gala for the last 20 years ba. Giriuma gyud ko gyud. Ako siyang istadihan gyud nako siya bang unsa maning kuan tamanin unsa ning tawhana ni nga manggahi ba kung kamo manghupong ko may gala. Nay kaisa nga nagdula kog tennis may gala nya edad na ko ato pila lang. Siguro 45 pa man siguro ato may gala. Pag human kog tennis nya dinaganay mi na, di ba? Bata pagod, dinaganay.
uli ko. Sus, di na ko kagawa sa dili na ko kagawa sa akong gisakyanan may gala. Basta sakita sa akong likod. Gikan ko ng tennis ha. Gikan ko ng tennis. Gikan ko ng exercise nga maayo yung sininggitay ko ng dula. Kaya enjoy man yung tennis may gala. So, wala gid kay maingon nga, kula exercise. Tungod sa kaon. Wala, oy. So, paggawas na ako sa sakyanan may gala, di naman ko kagawas kay sakit di kay akong likod. Ang binhod akong tiil. Kung naunsa naman kabalo ka sa ako nga open-minded ba? Open-minded. So, niya akong brother-in-law, ningon siya nga, ato na yung kuhan, ipahilot. Ako po lagi, masig, unsa ka kuhan ako, banggitang surgeon may gala, Kaya lang mo, ride on lang ko sa suggestion. Di ko musuko na yun. Ride on ko. So, ingong day ko sa akong brother-in-law nga, dada na imong mahihilot. Dili, agihilot ko may gala. Apil pa tutho. Way atik ha? Way atik. Apil tutho. Tuthuan niya. Butang aglana nga gikan pa daw sa sikihor. Pagkuman ana. Butangan dayon og kanang unsa na mga dahon-dahon. Tapal. Nakatulog ko kay init man. Siyempre, basta unsang sakit, butangan na mong init, mawala man. So, nakatulog ko, makalihok na ko kagig. Gamayan ko masig ginhawa ko may gala. Wala pertig yung sakita sa kong likod doon niya. Basta lagi maputol imong ginhawa kay arthritis good. So, abi na ako na ayo na pagkabuntag pabitaw may gala. Di na ko kalihok. Gamay lang kay kalibangon ko, di ka kalibang kay sakit kay lingkod sa inidoro. Mong ginhawa kog lang sakit kayo sus. Dito. Ninon na ko dayon og tambal, pain reliever, Celecoxib, Diclofenac, pag abot og tulo ka adlaw, ipahilot na po na ako. So karon ano makakailagin mo mahigala kung say akong kinaiya ba? Di kabalo mo ko sa inyong kinaiya ba sakit gani pahilot. Kalintura gani pahilot. Adik kalibang gani pahilot, o tanan ay pahilot. So, ako po pahilot po ko. Di pagkasunod og human og hilot may gira katulog ko. Pag mata na po sakit na po kayo. Sus Santa Cruz Digos. Unsa may gihimo nako? Sukad ato may gala 1993, 1995 man siguro to may gala. Nagsugod na ko inom og allopurinol. Sa pagwapak ko nagsugod og allopurinol man gala. Muhupong ni akong kamot. Muhupong ni akong bukton, sakit liho. Nakaagi pag gani akong hampol nga tuba-tuba diri napapipicture ana ba? Gibutang ang hampol sa akong misis, gituob ang katong dahon-dahon. Gibutang ang glana, hampol diri niya, gitalian og elastic bandage. Kay mailagi kay tuba-tuba gud. Niya kani akong misis gikan man sa gikan man sa mga katigulangan. Tapon pagkabuntag pabitaw may ngala nang gawa ng allergy na ko. nagpula akong panit. Sus, mo to di na ko mabutang og tuba-tuba kay kada lihok baskig di ko mukaon og munggos. Ang munggos may gala kanang lockdown ang munggos sa among balay. Walay munggos magkasunod. Pila ka tuig. Wala, di may pagkaunog munggos kay mang riyo malagi. Manggawas lang man gyapon hupong arthritis na ko ang rheuma na ko dito sa tiil. Basta lagi sakitag yun. Basta tanang balikas ba maapil. Way labot ng balikas dito sa mga yawa, mga pisti. Layo lang kayo na. Kay sakit yun kayo yun. Nga di ko katrabaho. Mato, pagsugod na ko allopurinol may gala. Sa mambata, balik ba? Atras gamay. Basa. Wala man di ko kakita dito kung say organic, kung say problema sa joint. Nga mong sakit mong siya. Kapila na nag-examine dito mamigala kung naki-arthritis, giabrihan ang joint. Gabrihan, why nakita? I-arthroscopy, ura na siya ka ng laparoscopy, wala nakita.
CT scan, MRI, tanan, walay nakita dito nga unsay problema sa joint. O bitaw ng isa ka orthopedic surgeon, i-komentaryo yun nga, it's all in the mind ang arthritis. Kaya wala may makita nga organic, nga anatomical problem. So, ako po, research, biochemistry, basa yun. Wala po sila, sukad-sukad. 100 years nag-istadihan ang arthritis, may gala. Wala. Hantod karon, ang tambal sa arthritis, pain reliever agad. Except for allopurinol. Kanang allopurinol noon, na-discover na mga 1920s, 1930s, pero dili ma-accept sa medical world, mahigala, kay sa clinical trial, 10,000 ka tao ipainom allopurinol, 10,000 ka tao ipainom gaw-gaw, unya pagkahuman ana gi-studyhan sa mga complaint nila, arthritis man tanan. Gi-crossover. Katong gitagaan og allopurinol, gitagaan og gaw-gaw, ang katong inom og gaw-gaw gitagaan og allopurinol. Gi-crossover. Pila ni ka years? 10 years. Nakita dito sa study nga way pulos ang allopurinol may ka. Walay pulos. Pareho lang sila kaon ka gaw-gaw. Saon mo nato na. Pero sa experience nako may ka. Personal yun. Pagsugod na ko allopurinol, 300 mg one, tablet once a day. Ang atake sa kong arthritis may gala tukar-tukar. Pero sultian ta mo. Sa una nga wala pa ko nagainom allopurinol. Generics na di na branded. Sa wala pa ko nagsugod og allopurinol, halos kada bulan mag-arthritis gyud. Muhupong, musakit. Grabe lagi. Kada bulan amo gawas yun karon. Sa isa ka tuig ba may naisa. Di mo masulti. Ang kaon kog munggos, kay karon dili naman lockdown ang munggos among balay. Makasulod naman, makaluto ng munggos dahil sa amo. Kay mamo, ganahan ang kog munggos, may gala. Bahala na maingon sila, makabahog ilok. Lamian dyan ko ng munggos, may gala. Ambot na ninyo, basta sa ako, mukaon dyan ko munggos. Mukaon bulalo, mukaon og dinuguan, tanan, atay, kaon, tanan. Ano di man ko mga arthritis, be? Kung sa may akong ipasangil, gitutuhuan na to sa una, wala na, ay. Gihurim-huriman nga, nagdiwata pa dito sa likod sa mong balay, may gala. Nagdok-dok-dok og kanang kardiro, klang, kay para mawala ang mga kuan nga dilingon nato. So, wala epekto eh. Pagsugod na ako sa allopurinol, may gala. Hangtod karon. How many years na ko nagainom og 1996 god, 97. Nagainom og allopurinol. Isipan na ninyo. Nga anong gwapo pa manghihapon ko karon, mo bitaw nang gwapo naggaon, kaya aron makita ninyo nga na makita ba din yung bukol-bukol sa kong lawas, wala man. O katong kusdag-as kay uric acid, magdagko ang bukol diri sa inyong siko. Ang kamot diri, ang mga kamot ay taon, maedad pa lang sa 60 to nang bukol-bukol ng kamot. Nakita ba din yung naabay bukol? Wala man. Tanaw ang siko, gwapo pa sulitaw eh. Muna siya may gala nga. Pila na kalibo akong gitagaag pasyente nga wala gyud nilang unda ang allopurinol. Wala yun. Hantod karon ba? Maingon pag yung sila dok. Sus, this anyos naman kung ininom ang allopurinol, di man naman daw akong kidney. Tanawa ko dong. Kung nawala ba kung kagwapo dong. Muna yung itubag pirmi sa akong mga pasyente. Katong nagbintain og allopurinol may gala. Normal. Wala yung arthritis. Wala problema sa kidney. Katong nitutuo na herbal ko no, kaya para maayo daw ang ilang arthritis. Dialysis na. So, muna ako ingon sa inyo may gala. Take it from me. In English na lang ako, kaya di ko kabalo kung saan pag-translate ng take it from me sa Bisaya. Kung magsugod ng mga arthritis, maingon yun mo sa doktor ninyo nga, take out of pain relievers. May inom po ko allopurinol. Kamu na yung experiment sa inyong sarili na gala. Kaya kung tanaw ninyo sa study sa allopurinol, epek na, urang yapong gaw-gaw. Pero nga nang epekto man sa ako.
Mo na siya. Arthritis is the most common sakit sa tibuok kalibutan ng galang. Dili tungod anang pagkaon ninyo, naay tribo sa Japan. Ha? Naay tribo sa Japan nga dili mga og karne. Wala na sila. Puro isda ang Ryoma may gala. Ha? 5 out of 10 katawo nila nga Japanese nagari arthritis. Katong isa ka tribo sa China may gala. China? Sa may kauno ng karne dito nga tuang man sila dito sa kuan. Tuang man sila sa desert. Sa may kauno nila. Puro sa sagbot lagi. Arthritis lang gyapon. Katong kusog kay mga karne may gala. Naay tribo sa Saudi may gala nga walay kaunong lain. Puro camel. Kaunong camel, puro karne. Ha? So, mahilig pag yun na silang barbecue ganin sa tinai, sa camel, o sa kanang kuan, kanding. Mga nahihilig nila. Sus, mga arthritis, 0. Mga ayaw tutuon na di mo kaog atay. Laman loob. Kadagana na ba sa inyo, matamog doktor, dok, kung sa'yo, gidadili, dok. Ay, atika ko. Mukaon ko bisa kung sa may gala. May kaon ko bisa kung sa. Anong wa mo bukol-bukol sa akong mga joints? Di naman ko nag-arthritis. Nag-arthritis siguro ko na usahay gid nga musukol gid siya. O wa jud ko ni undang golopirinol. Wala gid. Hangtod karon. Tanawagon ninyo ko. Gwapo lang ang yapon si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang number na mo sa cellphone may gala kung gusto mo mag-apas-apas sa pila ka gatos ka text 0915 483 1315 0915 483 1315. Maghulat mo sa akong kuan, maghulat mo kung mabasa na ko dili. Usually yun na may gala, di na mo i-delete, di na mo i-erase ang inyong padala nga text kay amo siyang basahon next time nga mag-episode ko sa Doktor sa Kahanginan. So, ayaw mo kagoon. After mga 1,000 siguro. Sige, lagi daw. Kung gusto mo yun matubag na ko, gamitan ninyo akong diagnose yourself mga mobile app. Kaya dito, bayad lang mo, pero gamay rin bitaw. 50 pesos good. At lang mo dito sa diagnose yourself, Google Play. Pangita dito ang diagnose yourself by Dr. Edward Kagapi. I-download din nyo. Mag-add mo sa iyang front page na ay tulo ka bar sa ibabaw sa wala. Ipindot ninyo to na dito ibutang question. Pag abot ito sa question mahigala, sulat mo kung sa inyong pangutana. Ito, tubagon ta mo dayon within 1 day. Matubag tagid mo dito sa diagnose yourself mobile. Mas paspas ito kaysa kwan. Anyway, di man po kumutubag sa inyo kung dili klaro ang inyong mga questions. Mutana dito sa inyong mga questions, kung sa inyong mga simptomas, kung sa inyong kwan, bago ko muhatag og diagnosis o tambal. 0936 0936-668-0587 unsay tambal binhod tiil lapalapa og akong gi-straight gahi tiil padulong hawak kuani siya na. Kung naka diabetes, patanaw ka doktor, basig diabetes na. O basig kulang ko ka sa calcium. 0936-668-0587 akong lubot sa ilalom, murag naghubag sa ilalom. Murag may hubag og mulingkod unsay imnon nga tambal para muhiyos. Naa gani hubag sa inyong isang asang parte sa lawas may gala. Dili na siya pwede magtamatahon. Eksaminon gyud na siya kay ngano, depende sa iyang edad, wala ko edad dire. Depende sa pagkababae o lalaki ba mo, Diha gyud nako makita og unsay inyong problema nga kuan. Ang sagi problema gyud kinahanglan gyud sa eksaminon gyud sa doktor. 0936-440-2392. Babae, 56 years old, tuyok pananaw, murag na ay naglihok sa sulod sa ulo. Labi na mo kusog akong tingog, wa ko'y lain ginainom, multivitamin lang, thanks doc.
Nag-lecture na ko sa Lipong Maygila atong Lunes. Kung gusto nimo, day, gusto nimo makita kung asa gyapit dapit ang kosa Lipong, daghang gi-explain ako to one by one adto sa YouTube. Kay dili na siya tambal nga isa ka buok. Abi nimo painom mo na kay isa ka tableta dili oy pagtaon padag-asay rason unsay kosa imong Lipong. 0953-213-7218, 56 years old, sakit dughan, mugot, maglisod, ginhawa. Unsa man ay magsakit na, mulihok ka, masuko ka, o wa kay gibuhat, magsakit imong dughan. Kay kung mulihok ka, nga magsakit imong dughan, nagay-trabaho, o nasuko ka, ay atakis kasing-kasing. Kung musakit lang imong dughan, wa kay gihimo, naglingkod lang ka, wa ka masuko, ay lahi na. Basig costochondritis, basig nag-pneumonia ka, o di mo na daghan kayong diagnosis. Noy, wala gina ako gina-insist sa inyo ba nga useless din ang telemedicine. Tawag-tawag sa 911, wala eh. Igura na ninyong gitagna sa laing tao. Ngay pag naggamit ang bulang kristal, ana ba? 0948-667-5869, lalaki 52-year-old, tagong. Tata, human pangihi, pagbalik higda, magpalpitate man, dayon ko, pero mawala man sa dayon. Ngano manidok? Kanang isa sa sitwasyon nato nga quarantine ta nga wala ta na trabaho, walay gibuhat, walay problema, wala tanan, naa lang ka sa balay, makapahinay sa kasing-kasing na doon. So kung wala kay sakit sa kasing-kasing sa una, wala na naka-adjust imong kasing-kasing karon. Wala lang siya. So balik, exercise, hinahinay, kay kanang atong kasing-kasing, kung di mo taga-agload, murag yapog cellphone. Kung di mo taga-agload, walay dili ka mag-exercise, di ka maglakaw-lakaw, di ka magproblema, di ka magtrabaho, muhinay po siya ba? Purag buang. 0950-9790-489, 57-year-old babae, diabetic. Sige pneumonia, negative sputum by chest x-ray. Ang diagnosis sa doktor, tuberculosis, giresitahan ko rifampicin. Tama ba, Dok? Tama na siya, kulang lang. Usually, i-combination ng rifampicin sa PCA o ethambutol para effective siya. Bali, combination therapy na karon ang gamitong mga megala kay atong plain nga rifampicin dili siya effective. 0947-426-1681, 65-year-old, katol ang palibot sa lubot, tambalan salicylic acid, katol lang man gihapon, unsay maayo tambal do. Ingani noy, ang katol sa lubot pwede tungod sa bitok. Gagmay kay na siyang bitok. Nga makakos ng katol siya. So kinahanglan gyud magpa-history exam. Pa-examine sa imong lubot. Ipa-examine. Nganong mga tol man siya kay kung nidiretso lang kagamit sa salicylic acid, may pag muriatic na lang imong gigamit. Dili man na siya mawagid ang tambal. Kinahanglan na paitaw ng diagnosis. Ano sa rason nganong ang katol dili kayo mo tambal lang dahil diretso. 0907-535-1580, 63-year-old Nicolas Eculan, may problema sa mata, medyo hanap o maglisod ka kita, naabay opera, yes, basig kung katarak din operasyon mo na siya, 5-5 na ganyan operasyon na 0975-550-3952, kung ang tao walay kaon, sulod sa isa ka simana, tubig lang sa gitik, magka-ulcer ba, Dok? Dili. Ano man si Jesus, 40 days, 40 nights, wala ni kaon. Anong man si ulcer? Gilansan na lang sa cross. Pero wag yapon nag-ulcer. 0912-380-8818, 83-year-old lalaki. Unsay simptomas sa pneumonia, Dok? Ubo. Tama ko ubo. Maglisod o ginawa. 0915-688-7301, 65-year-old Papa na mild stroke, finding sa CT scan, cerebral hemorrhage, pero makasulti man gamay, maulian pa kaya siya, Dok, kung sa'y maayong buhaton. Kung itagaan siya citiculin, itagaan siya tanang medication para ma-stop ang iyang bleeding, di siya kinahanglan operasyon, pero nagadapo ang iyang blood clot sa iyong utok, kinahanglan na siya CT scan, multiple CT scan.
Kung nagadako ang iyang bleeding o blood clot sa iyang utok, kinahanglan sa operasyon. 0915-451-3429. 49-year-old male Digos. Ngano man ning akong tiyan ug musuol sakit sa wala, ubos sa puson. Sakit kaayong murag kalibangon unya di kalibang. Inom iniinit, aplasan, kadugen ng oras pa maagi diha pa maulian. Dok. Bago lang yun ko dong. Bago lang yun ko tanaw pasyente dong. 52 years old. Di mo na iyang complaint, di sa kalibang. Niadto na siya doktor, gitagaan nagsinukot, dulcolax, ipakaon, kapayas, avocado, tanan. Unsay ako nakita. Gamay kay nga tumor dito sa iyang lubot. Ikuot lang ako iyang lubot. Wala ko ng x-ray. Ikuot na ako iyang lubot. Na tumor. I-biopsy. Cancer of the rectum. So, ipatanaw na sa Dr. Dong. Basket, 49 years old pa lang ka. 0905-680-7891. Do, 20-year-old lalaki, sige, tonsilon. Gitanaw, tutunlan, medyo pula. Kung sa'yo maayong buhaton. Number 1. Nag-antibiotic man ka, nag 7 days na antibiotic, bumabalik na po siya, nagpasabot na lain na siya nga sakit. Basig na kay rheumatic fever. Unsa man ang rheumatic fever? Magsigig tonsillitis, pag humana na, magsigig sakit ang tuhod, pag humana na, sakit na sa kasing-kasing. May mo ng rheumatic heart disease. Unsaon man na siya karondong. At this time, magpa-examine kag dugo. ASO titer. ASO titer. Examination na sa dugo. Anti-streptolysin O. Examinon kung positive ba ka o dili. Kung positive ka, mag-injection yung kada bulan for the rest of your life. Kuha. Cellphone. Hello, good morning. Cellphone. Hello, Doc. May ngutag. May buntag na, Doc. Kanang, unsay, ang akong gipalit, Doc, nga tambal sa akong arthritis, morning kuan. Silicoxib, Doc. Pain reliever na siya na. Kinahanglan yun na. Unsay maayo. Kinahanglan mahibawaan kung taas ba kag uric acid. Kaya kinahanglan, kung taas yung uric acid, magsugod na galopirinol. Taas man akong uric, Doc. Magsugod na galopirinol. Di na siya makadaot sa kidney, Doc. Hay, naminaw ka ganiya sa ako, wala. Naminaw man ko, Doc. Ayay, bungol-bungol na siguro ka, day. Ibalik-balik na Kapila ko. man ni Imnon. Kaisa sa isa kadlaw, alangan. Sige, Doc. Salamat kayo. Okay. 0910-181-1008. 13-year-old girl, sakitan tiyan kay nag-diet kuno. Santa Cruz, Digos, 13 years old lang ka, day, nag-diet ka na, di na mao. Gitik o gabing sakit sa tiyan, unsay tambal. Kaon da. Walay lain, kaon. Walay lain. Dili na maayo mag-diet, mag-dieta mong bata pa kayo mo. Magsugod mo dieta, 26, 27. Before 20 years old, magsugod ganyan ka. May unsa ka, mag-Miss Philippines ka? Ay, Santa Cruz. Mag-hypo o malnutrition yun mo yun. Mahumok inyong bukog, dali kayo ma-fracture. Ang inyong kasing-kasing, dali kayo madaot. Ang inyong atay mo hiyos. Ang inyong kidney madaot. Ayaw mo pataka dieta kay kana siya, isa na siya sa rason nga nung daghan kaing malnourished nga tao karon. Kabalo ba mo nga 30% sa nagdagan ng Miss Universe malnourished, abin nyo sexy, guwapa, pero di ay gamay ng bikil, dialysis na. 0930-810-1479, 80-year-old mama na heat stroke 4 years ago, 140/90 ang BP, ang gibati karon kabuhion, paninton bugnaw, tugnawon murag hubog, lisod ginhawa, unsay tambal ani Doc, Santa Cruz, Digos. Nag-atake na siya kasing-kasing day ba? Patanaw og cardiologist ni siya.
Tanaw gyud og cardiology. Kay kani siya kato pag heat stroke niya, mag ischemic heart disease gyud siguro siya ato. 0938-552-3152. 58 eh. 60-year-old babae kung malipong kasukwaon dayon, BP 166/96, pulse 80. Taas imong blood pressure. Ingani siya dahil, ingani siya mahingala. Serious ni siya sa mga sintomas. Motaki gaganay kasing-kasing, dili lang kay sa dughan ang sakit. Kuto-kuto. Pag human ana, malipong ka. Alangan kay dili lang siya kabomba pag mayang kasing-kasing. Di malipong ka. Pag malipong ka, mubagsak imong blood pressure, magbugnaw imong paminaw. Sington ka og bugnaw. Kauban na siya tanan. Dili na ingon nga isa lang na kuan, kauban na sila. Kung mag-atake kag kasing-kasing, kung mataas imong blood pressure, wala na ka nang bugnaw nga kuan. Wala na siya. So kani atake ni kasing-kasing ba? Hello. Hello. Wala 09. So high blood ni siya dong. Pag-inom. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Saya ato day. Saya ato day. Opo. Ang paano dapat ito yung awa? Di klaro. Ayuha. Tungtong sa buko-bukos kabaw day, kay dili ko kasabot. Ayuha. Tawag usab. Manawag sa mo dire, sigurado yung signal nga gwapo kung madungog dire mahigala kay kung di gani mo tungtos kabaw, dito na lang sa punuan sa Kamatis. 0939-3573-0849 Dok, asa dapit imong clinic kay magpa-check up ko. Basig daghan pa gud siguro atong mga bag-ong tigpaminaw mahigala ba. Manotice man ko ba kay sukat-sukat siguro mga 10 years na siguro ko wala kami memorize. Wala kami sa akong clinic. Ang main clinic na ako, Megala, nasa UM Multitest, Ponciano Reyes Street, Davao City, room 21. Kung mangutana mo ng taxi driver, mangutana mo ng asa mo mangutana, pag ingon, asa ang clinic ni Dr. Kagapi? Ay, kaibalo na siya, Megala. Kaibalo na sila, matudlo na sila. Basta naa sa UM Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City, wala sa Valencia, wala sa Nabunturan. Wala sa Mate, wala sa Hagunoy, wala sa Padada, o sa Balyok, wala po dito sa Balut Island. Basta napay taga Pamangala, taga Australia. Ataka lang mag-ingon nga, Dok, pwede may magpakonsulta sa imo. Iko nga, man to kas clinic. Ingon man dahil nga, sa Brisbane, Australia man, mister. Pagtarong ba, butay inyong address. Alam, maingon po ko nga, ingon lagi ko nga atos clinic kay di lagi ko gusto anang mata-mata mahigala ba. Gusto niyo examinon ta jud kagyud. Bisa kung sao ni mo ingon lang kag sakit imong ulo, examinon gyapon ta ka ba. Dili ginagaw ko palapaso kay ang sakit sa imong ulo day na tumor dito sa imong lubot. Di na ka na makita. Magbalik-balik mo bisag asa, adto mo doktor lain wa gyud in taon. 0907 basta sa ako mahigala pag agi ninyo sa ako kung di na ako makita palpation. Pero makita na ako na sa di gyud ka na ako palusoton. Abi pa itawag gyud ako nang unsay problema nimo. Unsay root cause. Root cause gyud na importante mahigala kay kung dili na root cause ang itambalan, balik-balik mo madato na imong doktor mo mapalit ng bag-ong auto. Magpahimo pagbalay nga mansion. 0907-351-3371, 69-year-old, mild stroke. Payat, diabetic, maintain Losartan 100 mg, pwede ba siya anang isokal? Sige, basta payat siya, di siya kaya ganahan. Pagkauna, painom mag-isokal. 0948-518-0604, Dok, kapila man imnon ang Lopinol, once a day. Walay putol, forever more na siya. Dili na, bisag kung saan kaunon, bisag kung saan ninyo pag-inom. Huwag pamahaw, pag humagpamahaw, pag nihapon, basta kaisa lang sa kadlaw yun, daily undangan. 0929-313-4473, males, 47-year-old, first time magkaalmoranas, unsay tambal pa, hiyos, bukol, dati, wala man, nahikapan, karon di naman. Sigurado ka almoranas na, kung almoranas na, inom dito, daplon, Pacto, suppository, testing lang. Pero usually may galang, opera dito.
0939-573-0849. Dok, asa man imong clinic palihog maluoy in taon ka kay magpa-check up ko. Kung naminaw ka ganiya, Dok, na-mention na nako 0905-191-9439. Akong bana, sakit hawak. Unya, kalinturahon, 61-year-old. Kaniha, moingon gani imong sakit sa hawak. Kalinturahon, napagay kauban na siya. Ano siya kauban? Kung kalinturahon na siya, na ay problema sa pagpangihi. Kung kalinturahon na siya, dili diha gikan sa hawak ang iyang problema. Kung kalinturahon siya, nanay kaubang simptomas sa tiil. So, basta na, matawag mo sa telepono. 911. Akong bana, sakit ang hawak. Nga, nagkalinturahon sa may hata. Kung sa man, mutahan na pa baglaing kuhan, dalang information ang nagtagtawagan niyo. Ila ay, asa, talaga ka, paracetamol, pain reliever. So, asa man na, sa may tabuan na, wala, gi-diagnose sa problema yun sa iyong bana. See? Sabot yun mo nga, nung mo insist, di ko magpakonsulta mong doktor atubang, face to face, face value yun, dili pwede eye to eye, matamatahon lang. So, ingani Michael, ako isa jud ko sa mga traditional nga doktor Michael. Di ko masugot anang istorya ka sa ako, di na ako ka-examinon. Number 1 yun na ako, masuko jud ko ana. Number 2, magdala-dala kag laboratory. Di pa ka masulti sa imong sakit. So, ako na imong laboratory. Kung niadto kag laing doktor, adto sa imong doktor gatuan. Kasi siya may nag-request siguro ana, kung nagbuot-buot kag laboratory, so na ko na. Wala oy. Sa mo ta jud kag yun. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Yes, saya to doy. Doc, good morning, Doc. Kondok ba kanina? Mama karundok ba? At ay kaning kuan niya, Doc, kaning kung nalipong siya, Doc ba? Pilay BP. Doc Rosa, Doc, pasente ni mo, Doc. Pilay BP niya karon. Pilay dito ni mo karon na. Mag-DP pa siya, Doc, eh. Tanawa. Wala ko siya tulog. Walay tulog. Walay Wala tulog. siya tulog. Mga 11 days siguro, Doc ba? Nga naman. Nagunsalay siya. Na-stress lagi, Doc. Na-stress lagi, Doc. Tungod sa kwan, Doc ba? Kung ate, naman. Namatay magod ang ate, Doc. Si Cassandra. Doc Rosa. Oo. Awak yun tayo mo ana doy kay ang depression gani tinalang ginasag tabletas para makatulog. Magpareseta gyud mo og kanang kuan. Magpareseta gyud mo para pangpakatulog kay para mawala yung depression doy. Oo. Kaning pwede rin makaadto diha, Doc. Basta ikaw. Kuan, Doc ba? Ipa-check na ako sa mama, Doc. Pwede man. Dala lang. Pag sayo mo kay daghang kay pasyente. Pag sayo kay daghang kay pasyente. Oo. Sige. Pwede po rin magpalista na lang daan, Doc. Kung pag-abot na mo, Doc, priority na lang, Doc. I-triage man siya, doy. I-triage man siya. Kaya siya may pasudong yun. Huwag isa kakauban. So, dili pwede nga, kuan. Maadtong yun siya. Kaya dili man siya ilista kung dili siya maadto dito sa'yo. Okay? Okay, Doc. Sige, okay. Maadto din. Sige, okay. So, time na. 5 minutes. Okay, natay 5 minutes may gala. Ingani gini ang akong patakaran sa akong mga pasyente may gala. Mo na makailag yun ko sa ila kay kung nag-opera ko, mag-istorya ko sa ila, o sa ilang trabaho, sa ilang papa, ilang mama, taga-asag yun sila, mag-istorya ko ana. Masa may purpose na ako anang sige ingana, magsige ko opera, maglabaw na yun, mag-opera ko tutoy, for example, may gala, istorya ko kaya, mangutahan ako tana. Kaya kanata ng information na ako, masuod na sa akong utok. Masipag di na ko butan so iyang record makanunon ako ikaw ditong kani gioperahan ako tutoy gioperahan ako globot gitulit na ako dumduman na siya basing 20 anyos pa ba kana siyang information ako na siyang gamiton masakit ka for example ngayon kag sakit akong kutok-kutok 10 years ago nag-ulcer ka sa una dumduman ako na siya may kaya ba kana ma-admit mo sa ospital
Ngayon lang ka nga admit ko sa hospital, Dok. Kato ganing hindi kuhaan ni mong tubig sa baga, Dok. Atong 15 years ago. Ha? Padung na anak, uy, sus. O, doin. O, no. So, kumusta naman yan, Ura bang mo automatic ba? Hello. Ha? Ura bang mo automatic ng akong utok ba? So, makikila-ila mo sa inyong doktor. Ha? Istorya mo. Kung nagdala inyong doktor, kami tili na ingana ang family medicine. Istorya mo. Klaro yun. Taga Pamidok, taga Bohol Midok, taga Hagna Midok, sani bang jawaan ni, ingana, istorya ba? Klaro yun kay pagka balik ni mo adi na kumutanaw sa record ni mo Ha? Kay kabala naman ko nga, uy, sano, musta naman ka sano, sayang jawa ka, bagtok naman ka. O, ingana na istorya na kung may lalayo pa ka, di pa ka kalingkod. So, mo nang masuko ko nga, magdala-dala mong laboratory, first time ato sa clinic, wa ko kaila sa inyo, sa inyong complaint, patay kang bata ka, unsa may mananagna. Mga na siya mga manang, na kadaghanan sa akong mga pasyente, pag makatilaw na sa ako, ay dili na sila mga tuglayan doktor. Manghila pa, magbakasyon lang ko. Mao po na inyong buhaton sa inyong mga doktor. Ha? Na layo pa mo, simuto na mo, kay balo na ba? Kung sa'y problema ba? Ha? Muna siya. Muna gusto ginagawa may bawaan ninyo may gala. Labaw na, naminaw mo naminaw mo Saudi, naminaw mo sa Amerika, labaw na sa Amerika may gala. Wa pa ka kasabot sa pertahan ba? Oh, what do you want? You want more prescription? Ay mo, ang prescription. Wa pa ka kaadto sulti sa problema nimo. Nya maulaw nang pug ka. Di na pag kamusulti sa inyong tuyo. Mawala siya ni tabo kalibutan. So, i-change ninyo. Makikila-ila mo sa mga doktor niyo. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan.